Crispy kayo. Pansit. So karon guys, magluto mi pansit kay para kalag-kalag day. Naami diri karon pasapa mi dili mi padagat. Let's go guys, magluto ta. Ilunod na itong kinusi nga sibuyas. Unahon ang tuyo. Tirada. Kaming kuan, pansit. Ito yung pansit guys. Tara guys, pansit. Wow! Puno ng pansit. Lumiti. Lumiti. Luwag. Luwag. Luto na itong pansit. Ambil bitsin. Okay kayo. Wow naman! Wow! Nangluto atong pansit guys. Okay ya. Okay atong pansit. Klaruha. Paspasa, okay. Grabe ko siniro, assistant ako. Basta-basta ako assistant. Hindi ko alam Gamit yung pansit, maho na humot na kaayo. Klaruha. Grabe mo luto. Yummy kayo. Tirada guys. Grabe mo okay ni akong kaubano, grabe ni mo okay akong assistant ba, grabe X and Y, grabe na pay pinakuros, grabe mulihi og templada ning bataa ora. Mas pasigo kay. Pagkataw-taw na ato na tilawan. Tawan to guys. Crispy kayo. Pansit. Sarap! Pagahi pagamay. Kaya. Kumbod kayo. Anong pag-ukay, Brad? Crispy. Luto na. Pauno na nato. Kay luto na itong pansit. Guys, naluto na mo pansit guys. Lami kayo. Goods kayo. Goods kayo. Sige guys, salamat.